Amo maluoy ka. Pininduta tan-aon ka na magdungan yung tanan ba? Kamot dungan. Wow. Kung magdungan, di yung tagabaan. Yan nindot kay pagkanta. Pag naogs kamot, wa na isinto ninyo, mangawat na dayon ang kamot. Manghilabot na dayon. Na makaingon ta nga sila rin dito'y makasasala. Nagabaan sila, nasunog sila. Kay godless man sila. Kami naaman mi Ginoo santo ninyo. Pareho ratang tanan. Musugot ka magsadili. Pareho rata. Atong gisaulog dako kayo kapistahan sa Batang Hesus, Senyor Santo Niño. Ug usab sa atong simbahan karon gisaulog ang Holy Childhood Day alang sa mga bata nga magbalaan gayud. Atong istoryahan kabahin ang sunog dito sa California. Kay balo magyud mo pila ka adlaw si mana kapina. Sunog dito sa mga daghan tong mga lugar. Eaton fire. Hilabihan. Daghan kaayo ang pila ka balay to. Piting daghan na gyud. Dako kaayo nga sunog nga sa ilang tanaw hain mantugikan. Kay balo mo asagikan ang kayo? According to their investigation, dugay kay nilang nasinati. Pila pug kaadlaw. Kay mga expert man ni sila kaayo. Pero dili sila convinced nga gikan sa usa ka electrical faulty wiring dito sa taas nga bungtod. Pero dunay nitong mao nga usa ka video kana bitaw ang sunog sa California man, di ba? Dako kay kayo ang tanan dito. Pero dunay usa ka video nito mao nga nagkuha siya sa video, nagsakay sila sa Aeroplano Farm, New Jersey. Dito sa bintana sa eroplano nakita nila ang sunog sa ubos. So, wag unsa-unsa pa na diha. Nag-video siya. Dunay nang gawas nga mga balls of fire. Katingad-an, I don't know kung unsa gito ka matuod. It may be true or not. Pero, di man gito mahimong gibuhat-buhat lang. Lihok ang mga balls of fire. Pila ka buok kay. Ingon pa, more than 1.5 akasunog to. Bisag nagkalagyo-lagyo. No? Naagyoy nang gawas nga mga kayo. Nagkay nahinay og katap. Sa nakuha sa video, from the vantage point sa eroplano dito sa bintana, dunay kayo nga naglupat og nanggawas. I don't know how you interpret it. Tinuod ba na dili? Asa magkatogikan tong kalayuhan? Kung kamoy pangutanon, asa to gikan? Ha? Sa langit? So are you trying to say nga it is God's wrath gikan sa Ginoo ang silot kanila? Tinuod? Ha? Dili. Nganong nasunog man gyud kung katoy gigikanan hinay-hinay, nganong ang mga balay nga dagko kaayo billions of pesos. Kung dollars, millions. Uy, mga dagko kay na ilang mga balay, di ba? Hilabihan kayo na kay mga mansion yun na. Dagko kayo niya, dili man na sikit. Nay part dito nga mga sikit-sikit, pero still mga dagko gihapo kay nag mga luna. O nganong mo katay mangyud? Why God allows it? Nganong wa man mi intervene ang Ginoo? Dako kay pangutana mga igsuon, no? Lisod kaayong tugkaron sa atong limited minds sa kung saon nato pagsabot. Kung maingon kita, tungod na nila, Father, kay mga makasasa naman na kayo sila. Tungod at tong days before, katong ilahang Golden Globe Awards, unsa to? Unya, ang ilahang MC nga, o ang host nga si Nikki Glazer. Usay nahitabo? They mock God. They blaspheme God. Ang MC mismo. Nagsuot-suot pa siya og kao Santo Papa. They mock God. Lisod kaayo mga igsoon. Ingon pa siya, godless town. Ay, ikaw mamatian ng godless town. Why Ginoo? Ilabihan ka ana. Unya, kung tan-awon to nimo silang mga tapuka to. Uy, mabitaw tong nae award kay mga artista man to, mga sikat man to, mga celebrities, mga tycoons man to, mga known wealthiest in the world. Imagine na adito tanang mga sikat artista, mga Bill Gates, mga high-end, pero nahimong abo. Usa po sa mga video, Mel Gibson. Tanaw mo siya sa lida? The Passion of Christ. Siya ka to. Unya kay siya, nasunugan man sad. Makaingon ba ka? Nga tungod sa ilahang mga pagkamakasasala. Ano sa iyang giingon? God gives, God takes. Insa ang lesson ani? We have nothing to worry. Why? Look at the birds at the sky. Flowers blooming. Asa man na sila nagsalig? Do not worry about anything. Do not worry about money. Ingon siya. Nasunugan na siya. Naslawom-lawom iyang panglantaw o
pamalandong. Muna mga kaigsuunan, kung moingon mo, nagabaan na to sila. Kaya nga naman, wa man sila Ginoo. Well, are you trying to say nga kita na ay Ginoo? Well, Senyor Santo Niño, ato gisaulog karon. Pit Senyor, linya mi dito, procession mi dito, kapoy kayo. Mayo kay mi mawagay, way Pit Senyor. Sana ito mga kanta na to diha. Ang atong tuong kamot, isa ka. Magdungan, hindot kay tanaon, no? Makangilngig kay kana mo maluoy ka. Hinduta tanaon ka na magdungan yung tanan ba? Kamot dungan. Wow. Kung magdungan, di yung tagabaan. Yan hindot kay pagkanta. Pag naogs kamot, wa na isinto ninyo, mangawat na dayon ang kamot. Manghilabot na dayon. Na makaingon ta nga sila rin dito yung makasasala. Nagabaan sila, nasunog sila kay God bless man sila. Kami naaman mi Ginoo Santo Niño. Pareho ratang tanan. Musugot ka magsadili, pareho rata. Nya narabay isulod ay abantog lang kay katong MC. Ay manda itog religion. Unsay religion? Kay ba mo? Isulod na dayon ang religion. Ay, pantugra, Seventh-day Adventist, mande ay to. Kunya, ang Katoliko, maayo ron. Kay, wa man ta masunugi. Ang punto ani mga igsuon ba? Dili lang taan ng magsige bitaw tag-compare. Nga sila, bati, sila makasasala. Kita maayo. Kaya nga no, niari ang Ginoo. Dili man para sa Katoliko lang. Niari ang Ginoo para natong tanan. Regardless of religion. Nya, kay pariyo man tang tanan, mga anak sa Dios, mga makasasalang dagko, apan pinangga pod kitang tanan. Pero the question is, why God allows it to happen? Na masunog yung dako kaayong lugar dito. Ngano man, sa inyong tubak, o sa inyong pamalandong anak mga kaigsuonan, dili na malipay ang Ginoo sa atong binuhatan. Labi nang maingon kag wa na kay Ginoo, godless town. Labi nang maingon kag wa na koy paglaom, wa na koy Ginoo. Asa ang Ginoo? Dili siya malipay ana. Mao na usahay ipahitabo niya, ipamata niya kanato. Uy, wala ka na sayod sa imong gibuhat. Naara ko. Unsay problema nato? We do not listen. Pareha karon naminaw mo wa. Karon tani ha, tong ebanghelyo nindot kaayo. Unsay nahitabo? Hinumdum mo sa ebanghelyo. Matag tuig moadto sila sa Jerusalem uban ang mga ginikanan ni Jesus sa pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Kita na mo sa listen nga part dito? Nailisen wala. Paminaw bagod? Moadto sila sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Makadungog-mog na ay paminaw dito? Wala. Kabalo mo asa ang pagpaminaw? Naminaw sila sa balaod. Kay nangadto man gyud sila dito sa Jerusalem. Bisan og layo kaayo to, nagbakas sila dito tungod kay namati sila ilang gituman ang balaod ni Moises. So, arita ron sa atong kaugalingon, namati bata. Grabe kayo ni atong ebanghelyo. Nagisgot sa ilahang pagkamatinumanon. Kung maingon kita listen, paminaw, pamati. Kung gimuan ni og acronym, listen. Kay kung di ka maminaw, delikado. Gubot. Pamilya nga di magpaminaway, gubot. Listen, lihok. Lihok uban sa pagtuo. Usa man ay, ilha ang kabubot sa Dios. Iyahang will maoy matuman dili ato sangpit og ampo sa pasalamat. Pasalamat ra gyud ng tanan. Ito na si Mel Gibson, you do not worry kay nasayod siya labaw sa tanan. Letter T, tuuhi ang gahom sa Dios. Mutuo ka dili. Tanawang balaang Senyor Santo Niño. Tanawa iyang kamot sige pasan ang tibuok kalibutan. Unya kani imo ang problema karon naa ra man sa imong utok, kagamatoy ana. Nganong sige man kaguol, sige ka mangmugot. Uy, ka-problematic ni mong naong. Tanawa imong tupad, nagsigi mugot. Wa tanawa ang Santo Niño, gipasan ako ka. Diri sa Santo Niño, ang tibuok kalibutan, ako ang labaw sa tanan. Santo Niño, maghari ka. Nindot anak niya, ikaw kasigi kag problema. Kay wala mi, unsaon ako ni. Ayaw, isalig na to. Mao na nga, tuuhi ang gahom sa Dios. Trust in God, full time. Dili kay gana-gana lang. Ha? E for listen, Espiritu. Ang balaang Espiritu, maoy magpuno sa atong paglaom. Kana bitong tinuuray gyutang nangin labas, Senyor Santo Niño. Isalig na to nga naay Espiritu. Og letter N, atong inurture ang gugma nato kaniya. Kini ato ang paghalad sa atong dako kaayong pagtuo sa atong Ginoong Dios. Kinahanglan mamati ta. Kay kung walay pagpamati gani, gubot kaayo. Bantay mo anang manag-asawa nga way magsingkahanay lang dili mamati. Gubot gyud na.
Kabantay mo sa atong kinabuhi kung wa tay pagpamati sa direksyon sa lamdag sa Espiritu Santo. Magkabuang-buang ta sa tapadong. Mao na mga kaigsunan, labaw sa tanan. Karon gisaulog man nato ang dako kayong kapistahan nato dinhi. Dili lang unta ta magpakita sa atong mga kamot sa pag-isa. Nindot man na siya, no? Wala ko ningon dili na maayo. Nindot kay na siya. Mao na sign nga mituman ta niya atong paminawon ang iyang lamdag kanato, no? Sa pag-isa nato sa itong mga kamot. Pit Senyor, kang mama kini. Pit Senyor, kang papa kini. Pit Senyor, kang lolo, kang lola kini. Hilpon ng atong mga kontra. Pit Senyor, sa mga utangan kini. Sa mga libakira, chismosa, ug sa mga makasasala, mga kawatan, na mosimba ug matulog lang kini. Apil tang tanan. Dili lang unta kita magpakita sa ato ang outward devotion. Kanang outward devotion mong pakita gyud nga magprosesyon dito. Nindot kaayo na ha. Nindot kaayo na. Pero kung taman lang ta sa outward, walay kabag-uhan sa kaugalingon, balik gihapon sa kinaiya ug batas, useless ka na. Dining kamutan nato nga dili unta kita makapalayo. Dili ta magpalayo sa Ginoo kun dili. Nining tema nato 2025, Pilgrims of Hope, paglaom. Ayaw kawad paglaom igsoon kay naa ang Ginoo. Ato kang isulod ang ato ang kaugalingon didto sa mga nasunugan. What if kita kadto? Kanindot unta no, mga dato unta kay ta didto. Pero kung na ikaw ang kadto dito nga nasunugan sa may mong buhaton. Daghan na kaayong mga insurance companies nga ni declare og bankruptcy. Mag-unsa na lang man sila. Ikaw kanang imong problema nga gidala-dala ron, gamatoy ra na kaayo. Tanawa lang ang image Senyor Santo Niño. Iyang gipas-an. Kung mituo ka sa Senyor Santo Niño, mutuo sad ka nga imong problema iyang gipas-an karon. No ginaot unta, magdala kini dako kaayong paglaom kanatong tanan. Maoy bawono nato sa atong mga tikang sa matag adlaw. Ang Dios, bala ang bata, ang hari nga gamay. Gamay kaayo siya nga bata. No? Kay mangno sa mga bata dinhi nga mga anak, kinahanglan anaa ang inyong insaktong pag-amuma, mga ginikanan. Holy Childhood Day. Tudlo ang inyong mga bata nga magbalaan. Dili kay magsigira gadgets. Tudloi sila sa pag-am. Tudloi sila ug disiplinaha sila nga mauni mas maayo sa atong kinabuhi. Samtang gagmay pa na sila. Sama sa atong batang Jesus dito sa templo, 12 anyos, namati na siya sa mga kadagkuan. Nag-istoryahay na sila tungod sa iyahang pagtuman sa kabubuton ng Diyos. Inaot unta ang atong inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ilabi na ang inyong mga kabataan, giyahan ninyo sa matarong ug magmahadlukon diha sa Diyos. Pit Senyor kanatong tanan. Ay isang